Ayo. Diam, buang ka na. Ikan, kapahuan eh. Bago ang ganyan ang usawa niya. Sawahan, sige naman siya pangarte, sige pa sexy. Asal na ang supay. Ako na yung makaluto. Bapa na ko daan. Mato sa ko iskina kay nakot kaliton. Wala akong bagay. Kasi dahil makakita kung kuhaan. Ayun, ang bilis yaw. Pagkalipat sa kumana. Ano mo siya pangkutas ay arang-arang kaya wako'y trabaho ron. Laag ko. Ito kong iskina. Mag-window shopping. Langga! Oh, Ano ba ito sa kong iskina ha? oh, wala kang nasagka. Ay, may sige magkamang ko. Oh, di ba? Wala ang nasagka. Di ba ito kong iskina? Wako ningon mga glaglaag. Mag-shopping na ko gamay. Makita ni, oh, dapat ani imong kanang trabaho maghugas, magluto. Ano Ay, ako may ako na nagsalig ni mo. Ayan na sige, Bikra mo. Imo na ng trabaho kay Nara makadiras balay. Oh, Oh, walay siga ang kuan o tubig init. Oh, sige. Sa Sige, isa na. Nya ka na mo ato na ko ha. Ikaw lang sa kuan diri, ikaw sa Basi na kay katagbo dito ha. Ay wala uy. Si katagbo ba uy? Karon masakpan ka na ako ron ako. Wala ko'y katagbo. Antos biya ko ning Magkita namin ni kuan sa Magluto. mangga. Ikaw, sige. Ingat lang lang ka ha. Ah, sige lang ga. Ah. Itarungan na na dihag kuan ha. Kailangan igabot ako humana na tag. Oy, hapon. wala problema ka. Oh, sige. Makumanon ko ni Alis ako. para nimo. Ako ang driver ba? Uy, ganihar ko magpaabot diri niya. Siya man to, asa na ka? Naglaag. Ini trabaho kay Sananda. Daot yak beauty. Skin. Marag lang na dito diri dapita ay dapat ipaabot. Daot na ko beauty. Parang na dito kay ikabot na ko. Kuha na kong motor kay. Karong adlaw wa. Masahiro ko kay. Ay, Asa na ka ni ay? Akong giingon niya nga ari mi diri magkita, unya karon dugay kay siya. Sao man ni kay? Sus nakalimtan sa dako kong reload. Minsan na pirasa. Mauwan man lang ta masig baro-baro diri. Ako as plato. Sus, paita ni pahuan eh. Puntahon na lang ko ni kay Sam. Lahap niya ako usawa lagi. Walang ako na lang ning tumanan og unsay ang gusto. Balik ito sa part ayun eh. Ayun eh. Mangta nakakuha ni nila no kung nakakita ba sila driver nga to nga nagabalhabal. ada ka nga masahiro. Gawat lang natin masahiro mga 5 ka buok. Naglayo pa jud ay murag wala ka gid siya. Langaw na ko diri kinaabot. Hinay na kadlakaw. Mawa man tawid kan tintaw. Padung diri. Ay, ikaw ba eh? Akong asawa gud. Ang ayan ni asawa na to. Mahalon gyud nato ni asawa din tinuod. Unang kung saya gusto, tumana na lang. Ang problema lang kay murag man yung napali ni trabaho ha. Tipo ang nag-iisay. Ako'y tigugas. Ako'y tigluto. Na, sige lang. Tahon lang. Asawa mo tagwapa ko, mo nang antos ng daan eh. Pati ang tagnaong. May kaya, gipunit ka sa asawang gwapa. Tugas na daan yung way kusmod. Ah, halal kong gasto eh. Muna na ako anik asawa. Ya, bana. Ita. Oh, ganihara jud ko nagpaabot diri ko. Sige ka. Uy, Ako. mao ka. Dali kita anta. Ay tagkain. Ikugay ka. Ay, naka magkanda short time na. Dali dito. Ita aning ko anak. Asam usawang ganihar mo to. Tek. Ako no rehimo kwaran. Kukok mo. What? Ako kayo nga mag-iski. Yung iskinar mo to. Uga. Mo.
Udal si ko nito pihana gitu eh. Ganiha pag sakay sa habal-habal. Dami pahiyon. Ilang sakpan ka nila ano. Ako naghihimo ng babae ako. Lumpat magkuan, magluto, maghugas plato. Ano usang magtitaw ng kalakihan ni luang naman eh. Ano naman eh. Ilang sakpan eh, uli ito. Ano naman ito? Ano naman nanihimong babae na iwan nila? Pantay lang nito. Masakpan yun. Masakpan yung lalako nila. Labog na kayo, way dila lagi ano di ba? Pantay ba? Ang dila na way labog. Pantay na suwahal lagi. Kaya laki niya. Kaya laki niya ron. Kaya grabe habal-habala ron. Buda siya ko na eh. Kung na yung masawa na. Pantay lagi kaya ang labog. Huwag na dila ron. Oh, sakto ba to? Oh, dila na eh, way labog. Oray way labog. Yahan mo. Tangan. Tangin na ng kagihan eh. Kung ano ito. Kuhay na eh. Sama na! Naligid na ba to? Sama na kalihan ka. Ustak ko sa mga ng habal-habal. Naon sa masad ka? Ano nag-isog-isog Dili! ka? Puta siguro. Ay, kakos. Habal-habal na drive na mo. Kakos ka? Ay, ang naman sa ligunit ako niya kay matuwang ko. Ah, kaduda siguro. Ikaw pa. Plate mo siya. Dili, ikaw. Kaduda. No, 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 no. Eh, buwan ka na.